Nakadawatna og ayuda ang mga nabiktima sa sunog kaniadtong Nobyembre 19, 2022 sa Purok Esmeralda A, Barangay San Jose ning siyudad. Giatagan kini og food packs pagkagabi sa may alas 8 ang takna og personal nga gihatag ni Mayor Co ang tabang ngadto sa mga nasunugan. Lakip na ang mga bottled waters, kaldero, kalaha, kitchen utensils sama sa luwag, balde, palanggana, mosquitero, habol, used clothing og underwear ngadto sa mga biktima. Gikalipay sa mga katawhan ang maong ayuda, gumikan makatabang na kiningadto kanila. Kahinumduman nga mukabat sa siyam ka mga panimalay ang apektado sa maong sunog o adunay 13 ka mga pamilya. Giplanuhan gilayon sa mayor ning syudad nga i-relocate ang mga nasunugan o kini sila gipapili sa Barangay Bulatoka o sa Barangay Nazareth o duna usab kini madawat nga 10,000 ka pesos mataga usa ka pamilya nga itunol ngadto kanila nga gikan sa LGU Pagadian o kini may pagagamiton sa pagtukod sa ilahang panimalay. Naghangi usab karon si Mayor Co sa mga katawan sa Pagadian nga si kinsa katong mga adunay mga ikatabang pwedeng ihatod sa Barangay San Jose ning Dakbayan. Saktong balita sa DXMB 104.7 Music Best. Ako si Bay Jenny Taburada sa Radyo Sakto, Pagadian.